Bago lang gani ikaw nagligo. Gusto na ikaw mag-sleep? Okay na. Okay na. Ha? Okay na, oh? Gusto man ikaw lang sige kugos ni mamang? Ha? Saan man na? Di man ka magpabutang. Gusto raman sige ra kugos-kugos ng bata na mo na. Ha? Uy. How? Naunsa daw ikaw? Giunsa daw tika? Wala mo yung tika. Wala mo. No? Pagpahila. Pagpahilakon ka? Grabe. Pero pagkataon mo ka, bisag tanawon ra. Bisag tanawon ra, hala kataw. Didi na. Didi na. Anong di ka matulog? Magpadumog ka ni mama, ha? Magpadumog. Matulog ka, dili. Matulog ka. Matulog na ka, ha? Matulog ka, dili. Matulog ka, dili. Matulog jud ka. Kay madumugan di ka usab. Ha? Isa. Titik pa.